Saan itong kakirito? Hindi naman ka ma-reply kung mga text. Wala, dili ka mo sin ay. Higira kong chat mo, di ka. Ito na naingnan mo di ay. Na, dili lagi mo mora din ako ito sintis mo. Ndango na ginato. Giglalagi ta ka diri ano kay diri bagi ko nga saksi gini sa paan ni. Unsa ko mo pag kuan, saksi gini siya og diri pagwita nag-ana-ana sa una. Dili ko uir po kay ka. Mahay di ko to. Kagwapa na ako mangita pa jud ka. Gwapa. Murang mama kabalo na. Nang sa nga na kabalo mama. Gwapa ka. Adi ay. Ujo kay klaro ba kasakitan naman tan ninyo permi. Ujo kay klaro ba. Mura jud kag kuan. Mura mag unsay naingnan nimo mura kag way pinagdaanan mag-inuwi man ka. 3 years sabi ata nga. Ikaw rin makaguba sa kuan. Magbuat batan tanim mo kuan. Ayaw pamugos ay pugsang taog. Wala na nahigugma nimo. Sige, pamugos oy. Wala magkukuna mo gusgod. Ikaw ba no kay gisayangal gyud mo ang 3 years jud. Sa panong ka magkuan nga 3 years na ta magbinuang. Nga labi kay ta ka. Ikaw kuan po kay ka no. Sayang ra jud kay kung mga nahatag nimo og imo ray kung ninganaon di ay. Sayang ka tong rosing nga sky go ba. Lagi di mo cash gito nya naani mo. Kining antipara ako agi na ba. Na di ko na mo tinggan baga pagikagnaong no. Mura jud kag tropod. Mura ka ginihilak man ka. Nga ikaw may hinungdan na nito pagbuwag ron. Lakila ka nga ikaw may hinungdan nito pagbulag ron. Ambot nimo ay mura magkag sawara ko lami. Magsawar akas bangag ko. Taro ay ko kuan na. Tubaga ko di kay magsige kag dol dire na. Na usay nga makahilak na lang jud ko. Sa mga kaagi, mag-iingo hanggang sa alaala na lang ang lahat. Mga memories na to sa una, maginukdan ay tata, gukdon patag-iro, magbayad kang duha. Numuragin gisayangan ito, may ginaingon nga hanggang sa alaala na lang ang lahat. Paduol po diri, na unsa day ka. Tubaga po ko ba? Reply po ko po. Muram po kagway pinagdaanan po. Hindi na tikang undangon na ginato. Kasi undangon, oy, nga di ko masugot gidaan siguro po. Kay gihatag ako ang tanan, bibigwasan ko mo, nagpabigwas ko, gihatag ako ang tanan niya. Yung nanaon, ha? Ha? Dapat antipara, oh. Gikagid ako kagod. Sukad nga, nawala ka kung kinabuhi, gikagid na ka. Dapat sinilas mo, oh. Siguro kay bayot lain, oh. Ikaw, Jim. Siyawa na mo on 3 years. Gisayangan na mo on 3 years. O mo na yung desisyon, okay, fine. Lakaw o gusto ka. O dakar kay mo maigsuon o mamaag ni mo maigsuon pud. Baga po kay kagnaong ba. Daga ibog ito ba? Facebook. Dagang gato to. Facebook pa dito. Dagom na lang nun. Okay, nasaad ang langit nga nagbulag ta. Mabahaan ta ani ron dire. Sugot ta ka mga matay ta. Ay tanggol. Kita ta sa langit ang kerno ha. Kadaghanan bang. Kita niyo kung mo pag-ayo. Kurito. Niyo ta ko dughan. Sabang. Mana naman kita gyud. Lakaw na ko. Ay ko biyahe kiritong. Bahala ka diha. Kiritong ay ko biyahe kiritong. Ay kung biyahe kiritong. Puno nga ang motor kiritong. Kiritong! Sa magiging pagkukulang ako sa mga kiritong. Gihatag na ako pagkabayo tungod ni mo. Ni mo rin kong biyaan di ay. Maambag na lang siguro ko ane. Kiritong. Sakit kay kiritong. Ha? Gitagare ta kag motor. Ibo ba kong gibiyaan? Ikuha na nimo ako baka babae kiritong mo na kong biyaan kiritong. Tungod na din sa pani na kahigugmait ta. So karon. Kay nabuwag naman ta, hipuso na lang po na ako ng sapa. Balik kiritong. Pagpakamatay kiritong.